na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Si Justin! Kinala magkasulti kami si Justin Romero. Wa ko makasa niya. Wa. Sigurado ka, Ate Alice? Ha? Sigurado ba ka nga wa ka mahilabti atong Jerome? Hangtod ba ikaw, Romero? Nagduda ka nga nangabit ko? Te, sorry ha. Pero nakakita ko sa iyong sitwasyon ug atong Jerome, te. Wa mo'y sapot sa ibabaw sa kama. Naasya sa ibabaw ni mo, te. Dili ka na tinuod. Wa ko'y... Romero, dili. Dili mahitabong magdakog lalaki sa among kwarto ni Justin. Nahibaw gyud ka kung unsa na ko kamahal ang akong bana, Romero. Siya lang ang lalaki sa akong kinabuhi. Pero ate, sa among nakita, te. Sorry kay Te Alice. Pero dili ko makadipinsan nimo sa akong nakita. Meron laban ang ako. Huwag ko kasabot sa akong gibati. Inom lang ko nag-initubig, te. Pero hangtod ba ikaw? Mituo ka nga nagluib ko ni Justin. Romero, tubag ako! Tubag ako! Hangtod ba ikaw? Mituo ka nga kabit na ko si Jerome? Basihan ang inyong kasuod, te. Aw, posible nga nga madibilog yun mo. Romero, Daghan man ang nakakita ninyo, te. Diya sa gawas nga. Pagdunga mo kaon ni Jerome. Romero, natural lang ang among kasuod. Usahay magdasyag pagkaon nga sobra. Mao nga makaapil ko og kaon. Pero wa in taon mi relasyon. Wa man gani manguyab na ko si Jerome. Kung wa siya manguyab di mo, te. Nga nung nagdugman mo. Romero, Dili na ko mabasol si Aba Justin nga masuko siya ni mo, te. Kaya bisan ako, gilainan ko nga nagtanaw ninyo sa kama. Romero. Nakalabang nagkikos krisis. Oh. Hello? Hello, sweetheart. Kamusta ka diha? Nakauyan ka ba sa bahay? May man. Kompleto sa tanan. Ako ginagikumpleto tuyo. Aron pwede ra nga dili ka mo gawas. Unya, unsa may sunod akong buhaton. Anha lang muna ka diha. Sod sa duha or tulo ka adlaw. Unsa? Puno man sa nang raft diha. Pwede ra ka magsigig katuog diha. Okay. Pero, let me remind you. Ayaw ba kito pagka si Alice, ha? Kinalamatawagan ako si Justin. Dili pa tumutubag ni mo, te. Kaon na lang, dire. Dili na ko matuon ang pagkaon, Romero. Huot kayo nga kundugan. The number you have dialed is either Ate. unattended or out of Man ang coverage. iyong phone. Dili pa lagi tumutubag ni mo. Ayaw lang ko na siya pugsa. Pero, Romero, kinala mamati siya na ako. Dili mahimo nga magbuwag, may tungod lang sa... Tungod sa unsa, te. Romero, usa lang ka baso nga beer ang ako nainom. Hug nalipong na ko. Oh, malipong lagi yung kate. Kaysa masang gingon, dili man kaanad. Dili, Romero. Lahi tong akong kalipong. Huh? Kung sila eh. Kalit ang kalipong nga akong gibati. Nakainom na ko beer sa una. Sa pagkamatay ni Mama, pero nga nung lahi man to. Ate,
Tugyan taon tong panahon na, oy. Lahi na tingali karon ang sa inyong sistema sa imong lawas. Pero, dili lagi may uyab ni atong Jerome. Romero, tuwi ko. Malungay ka, tuwi ko. Posible nga dili mo uyab, te. Pero gipahimuslan niya nga kamurang duha. Kana, mao ka na ang tinuod, Romero. Salbahis ka to, Jerome. Kinala mo sulti siya sa tinuod kang Justin. Romero, tabangi ko. Tabangi ko. Ang itao na to si Justin. Kinala mamati siya na ako. Imong cellphone, te. Basta si Justin eh. Oh. Dili, Kisa mong nawag, te. si Carlin. Si Carlin yun ang nanawag. Abang ka, te. Dili mahimo magkasulti mi karon si Carlin. Dili mahimo, Romero. Ayaw nito baga. Pero, anong dili mo mahimo, te? Dili mahimo mahibaw si Carlin sa nahitabo na mo karon ni Justin. Sige. Unya, dili na nimo tubagon ang imong cellphone. Noon sa man ni si Ate Alice, di man mo tupag. Busy tingali. Pero sukad, karon pa man ni may tabo nga dili mo tubag si Ate Alice na ako. Noon sa kasiyasa. Uy, simba ko intahan niya. O baka siya madiskrasya, no? Mihunon siya panawag, te. Romero, dili pa ko magigsulti ni Carlin nga ingon ani ang akong kipati. Pero mayo nang mahibaw siya. Dili mahimo. Please. Isaad na ako nga dili yung kamusulti ni Carlin sa nahitabo na mo ni Justin. Oh, okay. Kung mo kontak baga na siya nimo, ayaw unag tumaga, aba. Dili ba yun siya makakontak na ko, te? Kay, wa man siya number na ko. Wa sa ko'y number niya. So, di yun may magkakontak kay. Ate, hunong na yung taon sa bahila ko eh. Sakit mas akong dugan nga magkanaw ni mo eh. Romero, na ay Ginoo sa langit. Hinahibaw yun siya gawa ko'y kabit. Dili na ko uyab katong Jerome. Dili. Ate, Romero, tuwi ko. Dili mamakak ang akong mga mata, di ba? Dili mamakak ang akong mga mata, Romero. Wain taon ko makasa sa akong bana. Nahigugma ko pag-ayos sa akong bana. Nahibaw ang Ginoo ko doon sa nako kamahal si Justin. Mamahal ka na ako si Justin. Ug bisan sa pagpahikap sa akong panit sa laing lalaki, wa na ako na itugot. pero nga ano nagkagakusman nimo si Jerome, te? Gawas kung siyang mihawak nimo. Ug ikaw, Wa ko'y kalibutan! Wa ko'y kalibutan sa akong gibuhat, Romero. Tingali tungod sa akong nainom. Sa akong nainom. Wala lang unta ko muam-am ni Jerome sa iyang mga kasakit. Naglikay na lang day unta ko, di ba? Di ba, Romero? Di ba? Wala lang utod ako siya hatagi kagawasan nga makasud gawasa mo sala. Dito na lang unta siya sa kwarto niya. Unsa man ang akong nabuhat sa kong bana. Inganong manin ako una-una, Romero. ate, husto na, te. Husto na. Gusto si Justin Romero. Ako ang sadan. Ako ang sadan.
Ate. Ate, kaon na, te. Sige na, kaya mo kaon sa ko. Pero kaya na magkasulti kami ni Justin Romero. Mangayo ko pa sa ilo niya. Ate, ayo lagi una pagkisultihi siya by Justin. Masakitan lang kaniya. Dinhin lang ka, okay? Ako yung makiksulti ko una ni Justin. Di ka mo ato sa beach karon, ha? Mara? Ikaw lang unay ato dito, Mom. Napakoy buhaton. Tempa. Sa man imong gisuwat-suwat ha? Wala. Mga listahan ni sa tong guest. Ako ni seryosohan ang negosyo nato, Mommy. Aron ma-happy ka. Milagro. So, may muna nga magpa-drive ko ni Justin. Yes, Mom. Naaraman tingali siya sa Cortus Girahian. Oy, madam. Miss Mara. Oh, mayo kay misud ka Romero. Lakaw, pahibawa si Justin nga siya akong pa-driveon karon. Wa man dito sa grahian si Justin, madam? Miss? Oh, hain man dahil siya. Wa di siya din, he? Hoy, gago. Mangutana kami kung nahibaw pa mi kung hain si Justin. Lakaw dayon. Pangitaa aron makalakaw na sila sa Mommy. Kaya ako'y lakaw ron. Miss. Unsa man sa ti Alice? Di magit mo tupag sa akong tawag niya. Unsa mo kay problema niya ang cellphone? Kinala makasultikid mi. Kay magpadaan ako additional nga puhunan para niya. Sorry, Carlin. Dili lang ko na kumutubag ni mo karon. Sorry, cute. Dili mahimong mahibaw ka sa nahitabo na mo ni Justin. Sorry, cute kaayo. Sorry, Carlin, ha? Sorry. Justin, please. Panawad na ako. Magsulti ta. Please. Ako di ang manawag kay ako ang nakasaha. Ako ang nakasaha kay kumpiyansa ra kaayo ko ni Jerome. Nanawag na sa si Alice. Sorry, Alice. Pero, dini na lang kutob ang atong kaminyoon. Di gede ikaw ang mahimo na kong unungan hangtod sa akong kamatayon. Si Mara gede. Romero, hanman si Alice. Madam, Wa may nagluto og pamahaw. Hanman siya. nasakit, madam? Ha? Unya ka daw man siya manawag na ako. Sige, ako nalang tawag niya. Ako lang, madam. Ako na, Romero. Si Madam. Hello, Madam. Hello, Alice. Nasakit ka man ko, no? Nga ka man manawag, aron magpanawag og laing makaluto na mo. Sorry, Madam. Sorry. Alice? May gibati ka? Alice? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya
si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!